Happy birthday to you. Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Kauna. Sige. Kauna. Kauna. Ang kanahon eh. Ang dali ko ba ni man? Ako may dig. Bahin-bahinan eh. Kuya. Look, dito boy. Ang panit. Bantoy ha. Gira sir. Mapilog ka. Oh. Ako di na kita. No. Tita tangan. Ako gito. Oy, kisay documentor jawa na yung documentor diha. Ayun, mag-document na nga ako na tayo. Office oy, usaon sige harman. Sakpan na kung saan pagkurot ang lechon. Sige, harbat. Okay. Singa na ko, Arian. Ay! Arian! Man, dali na rin ang usang. Sa kaon. Kuya Ulan. Salamat ya. Sir, sir. Oh, birahin na. Yeah, ribs. Dunggan na lang ako. Gigi, oh. Jill, butang na Jill. Kaya tuwa na Jill. Sino? Ano to? Ano ko yung ay, naginaw ko kahapon. Mag-anan sa ko Jill. Wala ka. Uy ka. Butangan man ka na ako. Panit. Oh, kana ibutang pa na Hindi ko Jill. ano lechon kay dahil Shirt ali ha. Butang yan, hiti-hitiyan. Sige. Sa may kuha. Hala, sorry. Nabot sa akin natin. Sorry po. Yeah, oh. Kaya na siya kiyatiyan. Gusto? Puso. Ay, puso. Ah, Magkuha ako kung kuha lumpia. sige. Kapay na isa. Sorry Jill, oh. No, din. Ah, sige. Daghan pa mo po. Ano ka na yung lechon na ito? Bitaw. Bitaw na huna ko ganina. Kani. Siya ani kani atuli. Oo, ni Beth. Kani. Sigaw Ruby. Kani. Ano sa kus mga shells. Basta yung baby Ruby. Dako na. Ni ato may ginatilan mo tayo. Lumpia. Agi mi yung bay, manuktok na kami. Kana tumbi pangayo. Oh kami. Nangatuman mi ato kung glue. Bilang ko akad. Lain naman ni sa babaw po. A weekend na ako. Di kayo kanong to nga dong nakitaan ta mo nila. Bay na. Sa ako balula. Di din yung bay dito to nagdahan Sa ta. akong ban na kayo nasa balbay. Lagi. Ate guys. Galing aping o alam mo. Ano naman? Oh, lam. Yes. Ganito sa lamig Igi raya ay. Siguro mo siya video. Video naman nato sa mga kaon ni kanay. Oh. Hindi na panay dagang pagkaon. Hi. Tignan do mo di mo reply do. Print ko siya to. Napadigay duha ka lechon.